Mas dako akong respeto sa mga nagtanom. Kabaw ba mo nga daghan kayong tao sa Lapu-Lapu? Sige, kita mo farmer sa Lapu-Lapu. Isang kamot kung na kayo nakita na farmer diri nga nagtanom og kamanggahan, kahumayan, namoy nakitaan? Wala. Kung dili sila maninda nato, patay tatanan taga Lapu-Lapu. A few moments later. I-lockdown na to ang mga farmer ba? Atong tanaw nila, luoy, pobre, dili angay respetuhon, sayop. Kung wa mo'y respeto nila, ayaw mo kaon. Kung tanaw ninyo sa tanang farmer, dili angay respetuhon, ayaw kaon, bisag unsa nga pagkaon nga gikan sa tanom. Ayaw kaon og prutas, ayaw kaon og gulay, ayaw kaon og karne. Kay farmers ang nagtanom og ang nagbuhi ana. Ang tanaw na to sa farmer ba kay ubos kay sila. Tong tanaw nila di sila ngay respetuhon. Mao nang ang uban no mga farmer, ilag yung paeskwelahon nilang anak sayop. Para nako dili nila unta paeskwelahon nilang anak aron naa pagyapoy mo padayon og tanom. Kung ang tanan na tao mangiskwela wala na magtanom, hala kan-a na inyo ang diploma, kan-a ninyo notebook, kan-a ninyo ballpen. Mabuhi ba mo? Kay importante kayo ang farmers, mas importante pa ang farmers kaysa tanang trabaho sa Pilipinas. Kaya ang farmers maoy ni buhi na tong tanan. Kung di ka ganahan magsalig nila, ala pagtanong magimuha. Tanawon tag sayon ba? Tanawon tag sayon ba muguna? Tanawon sayon ba nga mabuhi imong tanom nga bantayan na nimog 4 ka buwan aron dili mamatay. Kay ang rice itanom na after 4 months pa na i-harvest. Usa pa na siya makaon. Ang mangga mubunga na every 1 year. Kada tuig ra na mubunga. Unya kita warta nagtanaw nila ba nga nindot kayo ilang gibuhat para nato pero dili kayo ta mo respeto nila. Na kung moingon ta, amo man ang gipalit sir. Sige. Pahunong ata ng farmers na pabakay paliton. Pahunongag tanom ang tanang farmers. Akos bisag na kay kwarta, wa kay mapalit. So ayaw girason nga moingon mo pinalit man na mo sir. Among kwarta magyapon mo magigamit. Oh, kanay mo kwarta. Mabuhi ba kag kwarta imong ganon? Ang unang trabaho ni Adan ug ni Eva kay mamopo og bunga sa garden sa Eden. Wagi pulis atong panahon na. Wagi teacher atong panahon na. Walay doktor atong panahon na. Mao nang kung inyong tanaw sa mga farmers ubos ra sila kaysa doktor, kaysa pulis. Ayaw mo kaon ha, bantay mangaon mo. Ngano man kung maggubat karong adlaw, way trabaho tanan. Napakay mga bling at tindahan, napakay mga bling at trabahoan. Wala. Kabaw ka mubuhi o gimuhang tanong. Mao nang kaniya kong gisgutan kay ganahan ko makasabot mo. Balag di mo mag-farmer. Respetuha ang farmers. Ayaw ni sila gi-lockdown kay sila nagpakaon na to.